Assalamualaikum mga lunang panon mga lunang karabat. Mauli rin sa biyapan nyo ang butong. Dimihil kanyo tarasuliban daman. Sartain tarasulin hipasampay kanyo katan. Bisang kamuri ka nga na labira kamapangatayan. Shoutout sa mga followers ko. Anyo man kalupay impage sa panyo ang butong dayang hipaloin kamoy pa nakapapalo. Sartain tarasulin kaya mauduan. Inakkarsin tausog mangi marayaw. Bukon siya lunlun mangi, bukon siya sa blunlun marayaw. Sa sampul-sampul. Okay, tagnaan ta. Tagnaan ko kabtangan lapal bismillah. Pag-ubos pasunuron alhamdulillah. Sanglit iwan pagsukul batuhan Allah. Kalunya papagbarkatun insyaallah. Intarasul biaktul iwan kiumpus. Bakatan hipasampay mayo masuko. Siwo bata maas bawai usog. Ipasampay pakatan lawiin tausog. Sulayan tahi isturi ingkahalan ta. Amun mga tausog hakatiling kardunya. Hauno binaybayan lamud lapay na. Lawi luwa inhalupa su salam kasilasa. Tausog pagyanon pianong ginganan. Nagdara kuno sinhilo mangi kasuddan. Hauno hula in karuunan. Basta lang niya ngan tausog lingog sa jasan. Inkahalan sin tausog baitaan takaw. Amo na inumbol sa to sarayaw-rayaw. Bukon siya katan mangi ando tayong hugkaw. Sa lamud-lamo kay ingi iwan sindayaw. Bukon katan tausog mangi kasuddahan. Lamud-lamo kay siya pantun jambangan. Sa kawain tausog bang di pagkaamuhan. Lawi luwa bang sipukon hitok inbaran. Tausog pagyanon landuin isog. Bang siya harait atawa hakapatot. Lawiaw lamang kabiasan atawa masipog. Atas mutiin bukog ayaw in tikod-tikod. Intausog marayaw bukong mangi siya. Biaday sab singkatan dukaing bangsa. Aun marayaw aun mangi biaday sab kanila. Di day sab magpanguno bangway roon dosa. Damo atin tausog. Kanya mas matao din marayaw dahil si mangi. Biyahaon marayaw na wa. Wayron na siya mangi. Intausog marayaw lamod na ako. Nalamod ako ah. Bukon kuray sa pini mga pag-abbo. Kahit ngayon kung gusto ninyo, pwede kayo mag-vacation dito sa Hulu. Dahil ang lupa so peaceful, wala nang gulo. Na Tagalog yan to ah. Ang tausog hindi na kailangan maggira. Kailangan na maghanap buhay. Hindi na kailangan magpatay. Yan. Peaceful na in lupa sug. Way kabukaan. Bukon na biyasin na kauna in kahalan. Sibo siya hadaira iwan pakagimbahan.
Sa Mirsia pataas bud pagpapasyalan. Lasin tausog amon lupasog. Way na siya kabukaan bukon kubantog. Asabab sing kanakuraan sila in nag-improve. Inrayat si Manyang naigin lingog. Sila in persababan haliwin tuhan. Amon mga inaama sin kita katan. Karena kita tanyo na iban kya sakupan. Inlupa sug bihaon pagpapasyalan. Jari nyarit na dyan tarasulyapan yung butong. Kabalik ko salawat inta usog marayaw labi bihawon ilupasog abang kamuway pa mga nakaripalupasog medjari kamo misita maripalupasog ilupasog bihawon wayron na siya lingog mura-murahan dahil hapaguhanan sina may mga kanakuran na to sila in nagmakusog in kabayaan sin sila among mga masanyang in rakyat nila nabiyaw mura-mura na alhamdulillah maglibot ka uhaw-uno away na siya kabukan mangirosintuan pagpapasyalan ni lupasog abukon na siya basin na kauna jari niya rin na dya mamaid na ako asalam kasila sa assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh magsukol.